maraming gawa siya ha. Nagginhawa pa nga naabtan sa mga pulis kining lalaki nga nagkulob sa iyang gimanehong sidecar human gipusil sa wala pa mailhing armado pasado las 7 Huwebes sa buntag, Nobyembre 28 sa Purok 6B, Barangay Bago Oshiro, Davao City. Napidpid sa bagnutan nga bahin sa kalsada ang sidecar nga gimaneho sa 46 anyos nga biktima nga si Lito human siya maigo sa ulo. Residente rasab sa lugar ang biktima. Gidaladayon siya sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC. Apan pagka udto, namatay kini. Wala ma-determine kay based sa muang pag-investigate kanina, wala dyo'y nakita nga ini-witness nga nakakita dyo sa suspetsado nga nimbaril sa kuan. Apan kato na lang pag-report sa mua ang victim na nana dito nakasakay sa iyahang motor cab nga duguan na. Wala. Pero doon na person of interest ang kapulisan sa kaso. Personal nga pagdumot ang ginalantaw karon nga motibo sa krimen. Pero dili nang advice para dili malusaw ato investigation, no. Probable personal grudge gyapon kay nay among ginatutukan na nahitabo, no, between the suspected person ug sa biktima nato. Gipaningkamutan sa kapulisan nga masikop dayon ang responsable sa krimen aron maangkon sa pamilya sa biktima ang hustisya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.